Maayong buntag sa inyong tanan. Manigway na naman tayo sa aking baka. As usual guys, sugok-sugok na naman tayo sa kasagbutan para itigway natin ang ating baka. Hindi pwede na hindi natin itigway ang baka natin. Di magbabago pag-ibig ko sa'yo. Ayaw kong mabuhay kung wala sa piling mo. Ang makita kang muli, madama ang iyong ngiti. Sa puso kong ito, giliw ko, langit walang hanggang pag-ibig. Muli kong aawitin sa'yo, mahal ko. Walang hanggang pag-ibig, muli kong aawitin sa'yo, mahal ko. Limutin man kita, di ko magagawa. Himig ng iyong pag-ibig, aking nadarama. Walang hanggang pag-ibig, muli kong aawitin sa'yo, mahal ko. Eto, pasabsabin muna natin ang baka para mabusog siya. Umaga pa. At saka kanina si Nico, nagpunta si Nico doon sa bahay. Tapos sabi niya, mamista daw kami doon sa Medina. Iwan ko lang kung makapamista ako ngayon. Matakot man ako doon guys, kasi malaki ang mga sasakyan. No? Tapos magmotor ako. Magpuyo na lang kasi mayroon naman tayong makain. No? Gana-gana lang naman ang pagpamista. Ibog-ibog lang na ang pagpamista. Kung tutuusin, makakain naman tayo, di ba? Pero, mauna jud na siya. Pagpista, murag, atuan jud nimo kay para managbuulan jud. Di ba? Pero ang among atuan dito, kasin ra po ni mama. First cousin. Ayan ang mama ko. Ay, nagsabsab pa siya. Ay, maghanap tayo ng ano. Maghanap tayo ng hagnaya. Hagnaya, kakain ba kayo ng hagnaya? Para mayroon tayong maulam mga day. Char. Mayroong maulam. May ulam pa naman bayot. Bakit maghanap ka pa ng ulam? Siyempre, para utan. Uy, masarap masarap maghagnaya tapos gata. Pero, parang walang hagnaya dito mga day. Alam ba ninyo ang hagnaya? Kung kayo ay nakatira sa bukid, alam ninyo yan. Pero kung hindi kayo nakatira sa bukid, hindi ninyo alam yan. Ganun lang kasimple, no? Ang ating question and answer portion. Hala, naraman diya dapita. Huy, ginoo ko sila ni Uncle Ildi. Nakakuha sila halas, baksan. Huy, dako na, murag pulso nakadako. Natakot ako, day. Baka naman mamaya, may baksan dyan. Tapos, ang laki-laki. Ang laki-laki. Di ba? Takot ako sa malaki. Pero hindi ako takot sa ibang malaki. Ay, Diyos ko, day. I love you guys. Walang hagnaya, bayot. Mahirap na doon kasi sagbutan ka adyo. So maghanap-hanap tayo dyan. Hala, dyan tayo daan ngayon. Pero baka may ano dyan. May tambubuan, bayot. Impas ka, bayot. Mama, are you okay, mama, or are you not okay? Come here, come here. Come here, mama. Nasarapan ang baka sa pagkain nila umaga pa kasi may mga yamog-yamog ang mga damo. Alam ba ninyo ang mga yamog-yamog? Yung basa-basa ba? Magbasa-basa. Oh? Alam ba ninyo yan ang yamog-yamog? Nasarapan sila pag kumakain sila. So dito na lang siguro natin ito ihikot mga day. Ladies and gentlemen, maayong buntag. Kung ang imong anak gihubak, pakanag bildong buak. Wag tang ang hubak, tigbak ang imong anak. Dito natin siya ilagay at saka tingnan muna natin kung sumabsab ba siya or hindi. Come here naman, come here. Go here. Here, go. Hay nako, ayaw niya ditong kumain. Na?
Umalis talaga siya. Dinidid man niya ang pagkain doon na damo. Hay, naku ma. Ba't ayaw mo kumain? Ano gusto mo kainin? Jollibee or Chowking? Or Mang Inasal? Charot. Huy, nagusa ka diya sa bangag. Sumabsab na siya. Sige, sabsab ka dyan, ma. Ano, mabaho ba? Mabaho ang damo? Ha? Hoy, wag mo akong dusmogin, ha? Wag mo akong tila-tilaan. Wag mo akong tila-tilaan. Hala. Hala, may lalaki, ma. Gusto mo ng lalaki, ma? Ayun. I-try natin dito si Mama, oh. Kasi may mga sagbot. Oh. Baka may ano dito, day. Baka may oh, bayot. Be? O sige, sumabsab ka na, ma. Sumabsab ka na. Huy, iba ang kinakain mo. Huy, don't eating that because the kanistil is kanistil ni siya, day. Hoy, di ka pwede dami. Kaya nga no, magsige na kagkaon na ng dahon sa kanistil. Balinta mata, balinta. Ayaw mo kumain dito, maraming damo dyan Ba't ayaw mo kumain? Huy, nabasa na ang tiil ko, ma. You're so, talaga, ha? Asa makaihikot, oy? Mo ato kag laki, wag sad ka, ha? Mo ato kag laki, narabay laking baka diha, ma. Lo. Mo ato siya sa laki nga baka, oh. Ato ning usaban. Hoy, ay pag-ana diha, Dirira. Tora, ditawag na. Oh, sige. Mabuntisan ka jud ka. Maadyo noon. Lara, lo. Lo na ay sungay, ma. Lo, takbahan jud ka doon. Laki na ba na? Laukad na ba kaayo? Oh, lo, bantay ka, bayut. Sige, ato siya pasagdan. Tanaw, ito dani yung uwag. Sige. Lalawa na ni. Bitay na ang lagay. Lama, bantay ka ba? Tingnan natin. Sige, diretso. Dito sa laylaki. Ito, dako na ba kagkuan, oh. Na. Bulikat, kini mong taler, ma. Dako na ba nga baka, ma, oh. Dako siya nga baka, ma. Uy, ginuko asa batag plastar ni mo, ma, nga. Ali na, ma. Kalibangon na ba ko, ma? Ali na, giatot ka ba? Asa ba paingon na, Dani? Pwedeng ilina ni siya kay ginuog ko. Dani, kanina ko siya ihikot. Doon ko na lang ito ilagay sa unahan. Come here na, ma. Dito na lang ako ni siya ibalik sa akong gitigwayan sa una. Kay, naaman po daghan sagbot dito. Mao lagi layo. Layo siya pero okay lang kay maagian man ako pag uli. Hala! Marunong na talaga ako magpatakbo ng motor pa uwi dyan sa payag. Dati natakot pa talaga ako. Doon ko pa talaga iniiwan-iwan doon sa bahay ni Mother Earth. Pinasok-pasok ko pa doon sa loob. Pero ngayon, dala ko na sa bahay, bayut. Doon sa payag, bayut. Kasi marunong na ako magpatakbo. Pero kailangan dahan-dahan lang. Baka naman mamaya majonggil ang atong nawa na. Agpasma! Ay, you're so talaga, ha. Pero nakapamahog na ko sa baboy. Okay lang na magpasabsab ko sa baka kay nakapamahog naman ko. Ang mga dog mo'y wala pa. Maglungag pasag ko pag abot dito karon. Agoy, ginuko nagmarcha manong kadiha. Pati dito mga day, wala na sagbot. Kuy, maghanap tayo, ma, ng makakain mo, ma. Ano, nangalaya-laya ng mga sagbot, oh. Doon sa kainit. Huy, come here na, ma. Init na biya kayo, ma. Ginoo ko, ma. Init na kayo, ma. Kikapoy na kog sige. Lakaw, tuyok-tuyok, ma. Ginoo ko, ma. Mga laya-laya ng mga sagbo.
Mga laya-laya na ang mga sagbot diri sa amua. Tungod sa init. Kay grabe kayong init diri sa amua na. Wala na iuwan-uwan. Ay! Dino ko natakot man ako, day. Ay, dagan. Hadlok sa baksan. Kinakakuha lagi sila ni Uncle Ili sa baksan. Dino ko, day. Kana daw ang baksan, dili daw kuno na mamaak. Pero, og maipit na siya, sure jud ko mamaak na na. Ang ilahan ni Auntie Inday nga baka kay diri man pud sad gi tigway. Maunang iniluga sa kuan. Sagbot. Come here na ma. Pahuway sa akong mga day. Kimura ko gikapoy jud. Sa nilakawa. Ito ang baka nila ni Auntie Inday, oh. Uy, Ginoo ko, ma. Nganong dili makagsabsab, ma. Ginoo ko. Kapoy naman hinuon ilakaw. Lami naman nun higda hinuon. Hay, salamat. Nagsabsab ra gyud si mama, oh. Pero bakilid man ni Day. Pauli na takay na plaster na si mama. Nagsabsab na siya dagto. Katugo na hinuon ko. Nang pauli na ta guys, kay basin makakatulog ko diri sa kasagbutan. Ang delikado diri sa bukid, maglakaw-lakaw sad kasagbutan. Ang halas, kay ngano naay namatay diri sa amua. Halas ang hinungdan. Nya kana ding mapaakan tag halas, di ay ta pwede nga magsaka dayon diretso sa balay. Daw mag-inom sa tubig. Kay ang lakuno na sa pinaakan sa halas, musaka sa utok. Dayon mamatay na dayon ka. Tinuod ba na Ilang mga istorya-istorya diri sa amua, mga marites-marites diri sa amua. Bitaw day uli na ta day uy kay Ginoo ko arang inita na day. Nga para ba ta nakapamahog sa iro? Wala pa sad koy kaon. Alas 8 na. So laban lang. Japan. Dato isa ka adlaw ni adto man ko dito sa iya ha. Nya akong giignan nga lutuan ng saging bib. Katong saging kauban sa gidala namo sa dagat pagpangaligo. Nya kagabi nag-upload naman sad lagi ko. Ni diretso dayon ko didto pagka mag-upload. Agoy mga bayot kay abi nako gilungag ang saging. Ni adto ko kay abi nako gilungag ang saging. Wala man gilungag ang saging. Nya nahinog na. Akong giingnan nga. Unsa man nagkauno ni nimo dili. Kay ako ning dalhon sa bukid. Insya lungagon na daw kuno niya. Mo to nga wala na ako gidala. Nya dali rasad ko kagabi kay gabi naman. Mag alas 9 naman tua. Mahadlok na lagi ko diri sa amua kay kung gabi na mingaw na kaayo. Nya di nato agkatag-an ang dalan. Nya mo to nga wala na lungag ang saging, ambot lang ka og lungagon baka to niya karon. Dili na mo maningala sa akong mga video kay naamo ko diri sa bukid. Nya ug makaadto tag syudad na maka video ta didto. Pero kay di pa man ta sa bukid, as temporary lang sa atong video nga diri ra sa bukid mag sugok-sugok sa kasagbutan. Mamahog sa baboy, magtigway sa baka, mamahog sa manok, magpakaon sa iro. Tuyok-tuyok rang atong trabaho diri sa bukid. Pero at least murag linaw ang imong paminaw, no? Hapsay ang imong paminaw.